responsibility is awesome, but the reward is infinite and eternal. That is why we do this after all. It's the reason we build the best school and train the most committed Christian educators. And that is why we are here. Children, teachers, parents, all of us together following God's plan on a journey to excellence. At Adventist Academy Cebu, whether students are in boarding or day school, we offer a wide variety of courses and activities to suit everyone's interests and abilities. We ensure that our teaching meets the high standards set by the country. Whether students are preparing for college, exploring the arts, or acquiring practical skills, we always strive for the best for our students. When students graduate and walk up to get their diplomas, we know they're ready for what's next. We believe Jesus is with them, guiding them, and we hope they'll always choose to do good in the world. You can see it sparkling in their eyes on the first day of school, the pure excitement for the future. To parents and Christian educators, the importance of what we offer is never clearer than in those early years, when habits are formed and a passion for knowledge takes root. Adventist Academy Cebu specializes in creating experiences that foster a lifelong love for learning. The ingredients are simple: a Bible-based curriculum, the latest technology, interactive teaching strategies driven by cutting-edge scientific research, and a safe and secure environment where all abilities and talents are honored and accepted. Wherever you are and whatever Adventist school you choose, your children will find fun, invitational classrooms, and they'll grow close, engaging Christian teachers who reinforce the values you are teaching at home. And they'll discover through study and daily example a God who will be with them through all their future endeavors. Excellence in academics is an integral part of our mission, but it is not enough on its own. Adventist Academy Cebu aims to develop young people in the image of God, instilling a desire to dedicate their God-given talents to a greater purpose. With the increasing issues students face each day, AAC is a safe haven for spiritual and moral development, teaching students to serve as this is the school where youth begin to serve, helping them to excel in their best efforts and potential. With the guidance of our dedicated teachers and our master teacher, Jesus Christ, I believe our students will soar high through their dreams and will succeed. It's a statistical fact that our students are uniquely successful. They are academically prepared for college, clear thinkers who are motivated to achieve, established on the belief that to be a Christian is to do everything with excellence. Adventist Academy Cebu has always placed a premium on academic quality, and the data speaks for itself. Our teachers are a cut above. Nearly all are certified, and more than half hold advanced degrees. We invest in technology, giving students and teachers the tools to succeed in the 21st century. We maintain an obsessive commitment to quality and improvement. Adventist Academy Cebu gives students the edge required to succeed in a competitive and fast-paced world. As parents, it's comforting to know that whatever academic or professional challenges our children face, they'll be ready. The numbers alone are remarkable. 6,709 schools worldwide, 67,679 Christian teachers, 254,1
179 eager students. From the vast span of the Adventist educational system to a child's death, our school exists to prepare young people for happiness and success in this earth and for a glorious life in the world to come. We're not just a school. We are creating the future. Choose AAC. Hi, I am Jerusalem Yatru, grade 12 youth student. I'm Jerome Hernandez, grade 12 UM student. I'm Christy Jane T. Lamont, grade 12 youth student. I'm Carmela Aiza O. Cabanero, grade 12 youth student. I'm Zarame Jamas, grade 12 youth student. I'm Halimuel C. Shakor, grade 12 ABM student. I'm Handaljit C. Shakor, grade 12 ABM student. I'm Patricia Jade Cabrana, grade 12 ABM student. I'm Arsenal Elagusto,
grade 12 ABM student. I'm Elena Rose P. Morillo and grade 12 STEM student. I'm Ivan Racy Abulok, grade 12 STEM student, and I am Reception of We Care Scholarship Program. We Care. We Care Scholarship Program. We Care Scholarship Program of Adventist Academy Cebu Senior High School. Senior High School. Senior High School. Senior High School. This program gives us a chance to study here in Adventist Academy Cebu. It surely helps our parents ease the burden from paying our school fees. Above all, being here at AAC helps us become closer to God. I thank you, my dear sponsor, for being so generous and sharing your blessing us. Thank you for making a difference in our lives. You are part of my success. Thank you, AAC, for having a scholarship program that helps students like us to avail Adventist education. If you have the heart for mission, This is your chance to serve. To put your love into action And to give the priceless gift any student could ever receive, Adventist education. More sponsors, more lives will be changed for the better. Woo! nga nagatambong every night sa ato ang programa nga ang title sa tubagatunan ang sikreto sa malipayong panimalay. Mangutana ko sa nanambog karon, kinsay nalipay sugod sa pagsugod hantod karon sa mga mensahe nga gihatag ni Sir Richard Fernandez. Kinsay nalipay? Okay, kamera. Sure mo ha, nalipay mo sa mensahe ha? Okay, nya iguli busog pagyod, di ba? Okay, mao na nga madubli gyud ato ang atong kalipay. So karon taon-taon kining ayaw na sabo andamay inyong papel og ballpen. By the way, kisay na walay papel og ballpen diha kay andam na kay sila mo andam outside lang kay naay papel. Katong gamay ha. Katong gamay. Naay ballpen tanan? Okay. Naay kuan, kompleto ra. Sige. So sa ato ang karong kagabion na aduna po tay hisgutan nga nindot kayo. Unya take note gid mo sa matagabi natong programa. So mao na nga excited na kayo ato ang mga kaigsunan nga maminaw, especially sa atong online viewers, no? Kining ayaw mo kalimot sa atong mga online viewers nga aduna tay QR code nga i-send para nga mo direct mo sa link sa ato ang quiz. Unya you can answer it online. So mao na nga ato ang mechanics karong kagabion na. Ighuman sa atong quiz, maminaw niya tag special song nga pagadadon usa sa amo ang kauban nga si Sir Nimrod Abilia alang sa ato ang paghatag sa ato ang special song. Katong bag-o na nga bot palihog atong i-occupy. Katong bag-o na nga bot dirita dapit kay mag-quiz ta haron makaklaro mo sa ato ang pangutana unya. Dirita dapit daghan pa kayong bakante. Dirita tubangan. Diri o daghan pa jud kayo dire. Tinini, pwede nimo madala sila diri dapit para maklaro nato sila. Kay daghan para ba ang coming haron nga igo sad nga maka tambong sila. Sir, palihog niya kung hatag nilag papel napatoy nangabot nga a ballpen. I think ang uban nila walay papel. Katong Brother Michael, katong nangabot palingkuro na to diri kay para makakita sila sa ato ang quiz. Kay magsugod na ta karon taon. Okay? So magsugod na ta, ready na mo? Ha? Diha lang yun mo.
Sige, ay lang yung mo ari ha, diha lang yun mo ha. Usa or duha? Kaya importante kayo nga inyo nakatunan. Naog ko ha. Magampo sa balay. Ang ilan nakatunan, pag-ampo sulod sa balay. Tinuod? Okay. Unsa pa? Napakailaing na dugang? Okay. Dire, te, para nimo te. Unsa pa inyong nakatunan sa magtiayon ha? Sa mensahe gabi. Sa mahitungod sa Bible. Unsa may gihisgot sa Bible mahitungod sa mga magtiayon? Ay mahitungod ang ako alang sa Bible kay sud sa mong panimalay dili gyud may tigbasa og kuan Bible. Himasa mo og Bible. Dili mo sa inyo ha. Pero sa inyong nahibaloan sa ato ang mensahe gabi, nakat-on tano nga basahon nato ang Biblia. Kada kapila gani basahon ang Biblia? Kada adlaw. Okay, 3 times a day. So mura batag nangaon ba no? Mura tag mangaon kung magbasa ta sa ato ang Biblia. Katong bag-o nang abot palihog ari pata ha, dool pata. Ari kos mga katong mga kanatong mga amiga dihan dapita ba? Kana. Sugod pagsugod nato hantod karon tagay kog duha nga inyong nakatunan. Bisag unsa nga topic? Sige. Kato, Sir Ando, katong karang linya ha diya. Sige. Usa or duha, sugod sa pagsugod hantod gabi unsa inyong nakatunan? Kato siya, Sir. Kana. Kanta ko. Oh. Sige. Pero ko kanta ko. Di nangutana ra ko unsa imong nakatunan. Sige. Daghan ko nakatunan. So, okay. Una na ko nakatunan kay katong pagkuan nga about gay kung mag-away. So, Okay. dapat kuan jud ka nang maminaw ka, dapat magstoryahanay mo kay kung magsigir mo suwat-suwat wa jud yung mana siya na. Dayon og kagahapon about man to sa kuan. So, therefore ang kana ganing kuan gihatag din na sa Ginoo kanang about sa sex. Okay. So naana sa Bible nga gihatag jud na niya para sa marriage nga Okay. para malong last ang family kay murag mamanay kuan sa mga laki. Kinaham o sa ba. So dapat para malipay sad ang imong kuan ba bana. Bundak man gyud mga laki, bundak. Murag kami mo isada ni laki. Okay, so diri napita sa katong topic na to gabi, unsay inyong nakatunan? Na si Sir Hamud hatag og mic. Unsay inyong nakatunan? Diri napita, Sir, pamili diya, Sir, kung kinsay imong patubagon diya, Sir. Sige. Tagay ta og dili lang kay gabi lang, kun dili hantod sa paggikan sa pagsugod nato, unsa pa inyong nakatunan diha napita? Oh, kinsa pa diya? Sir, pwede diri, Sir, diri napita. Kini ating nga nakapink, te, kana. Kay nakapink, siya ra gyud nakapink sa tanan. Te, paminaw te. Pangutan, te, diri ka tan-aw nako. Te, diri ka tan-aw nako te. Te, diri tan-aw nako. Kini ba? Kisay nga na niya, kini ba? Te, diri tan-aw nako. Kana kining nakapink, sir, kana nakapink. Te, manguta. Te, mangutana ra kog usa ka pangutana. Te, tanaw ako. Mangutana ra kog usa lang ka pangutana. Usa lang ha. Unsay imo nakatunan gikan sa pagsugod hantod gabi? Maorog yun na, tagay lang kog usa lang. Sige, kay anyway, napamantay kaming good nga mga kaigsunan before ta mag-start tong quiz. Sige te, naay microphone diya. Si ate lato patubagon kay bawo ko kanay yung tapad oh. Unsay imo nakatunan te? Gikan sa pagsugod. Sige, ikaw ma'am. Katong napo ka sugo na sa Ginoo katong dili mangawat, di Okay. manapaw, Okay. dili manglimbong sa bato. Sige. Sige lang, okay ra. Padayon na lang kung makaya pa nimo og memorize.
Kanang Patay, di ka mo patay. Di ka mo patay. dili mo patay. Mangawat, nabay gisuwat? Mana pangawat. Nay gisuwat? O naa. Ada. Sige, sige. Sige, okay natin. Salamat kayo. At least, importante nga, naag yung may makatunan, ha? Oh, sir, naparito, sir. Katong laki, sir, nga nakabag. Nga naay black nga Bible. Okay? Si karong taon mag-andam na taha sa atong nga quiz. Sir, oh, kana. Sige. Unsay mo nakatunan? Pagtuogin ako sa una, gid nga Hilom taha, hilom sa ta. Kaya daay di istorya, hilom taha. Ang imong pagtuo sa una, daan pa lang gid nga sa uya pa lang bago kami nga live-in sa akong Paris. okay. Guilty na ako paminawon nga about sex kay syempre di mi kasal. Okay. Until nga nakaton ko gabi nga mas ganado ko nga magpakasal niya. Okay. Kay tungod lang gid sa limpyo ang kuan sex. Okay. Daghang salamat. At least importante nga nadyo kay nakatunan, ha. So, hopefully mogawas na sa atong quiz karon, ha, kay ang araw bang quiz katunay gabi. Okay, dihan dapita. Sige, unsa pa ila nakatunan ato si Sir Justice. Unsa imong nakatunan, Sir Justice, gikan sa pagsugod hantod gabi, Sir Justice, na kay katampo, sir, sa ato ang mensahe wala ra, lipay ra ka. Sir, kato dito dapita, sir. Kanara, katong naay naka-yellow. Te, niisa gyud siya. Te, tagay lang kog usa or duha nga imo nakatunan. Higugma ang imong kaugalingon labaw sa imong isig ka tawo. Da, kamo kay bawa mo ana. Da, mao na. Te, salamat kayo sa inyong pagtampo, te, ha. So daghan pa jud kayo sing nakatunan. Okay? So unsa man andam na mo? Sa tong quiz, pero daghan pa manggunging nagdung. Bro, daghan pa, bro. Bro, daghan pa? Daghan pa nagpa-register? Okay, sige. Now, naatoy gabi iba, naatoy ni answer diri og duha nga unsay topic gani nato kisa to ni answer gabi. Siya ba to? O basta duha to sila. O kinsa to? Ang usa babae to, di ko ka-remember kung kinsa to, pero imuha, Brad, nindo to imuha kay specific kayo. Sir, tagay ra siya usa ka libro, sir, kining lalaki nga naka-black bitaw t-shirt. Usa ka libro anang kanang kana katong naka-black t-shirt, sir, kay naka-answer na siya gabi, kana. Oh, thank you kay Sir sa imo nga pag-participate. Daghan pa jud kayo. But anyway, atong time wala na gyud mo tugot, no? Ato na ta magsugod na ta sa ato ang pag-quiz. Andam na mo? Di pa mo andam? Okay, sige. Magsugod ta, ha? Ang sex giimbento lang sa tao maong bastos. Ang pakikihilawas kuno giimbento lang kuno sa tao mao na nga hilas kay paminawon. Bastos. So, yes or no? Yes or no? Sa ato ang online viewers, scan lang ning QR code para ma-direct mo sa link sa ato ang quiz. Number 2. Okay? Number 2. Ang sex, pwede man himuon para sa nag-ipon na nga walay kasal. Ang pagkikilawas kuno, pwede na kuno himuon sa katong wala kay kasal. Yes or no? Nasabtan rin yung pangutana? Nasabtan? Sige, yes or no? Importante dyan kayo nga ato makatunan, ha? Okay, number 3. Number 3. Kung mag-ampo ako sa Ginoo, kinahanglan mo sulod sa kwarto nga abli ang pultahan. Yes or no? Kung mag-ampo ako sa Ginoo, kinahanglan mo sulod sa kwarto nga abli ang pultahan. Yes or no? That's number 3. Sa ato mga viewers na ay QR code, ha? Scan lang para makaparticipate mo sa ato ang quiz tonight. Number 4. Sige, ha? By the way, ayaw nyo kalimot, swati yun nagnan ang inyong paper. Kay basin na usa mo sa palaran nga makadawat o pahalipay. Number 4. Sa Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, tumano ninyo ang akong mga, so ansiri, na blanco diha. Na blanco. Unsa nga word ang naa diha? Sa Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, tumano ninyo ang akong mga
Unsa man nga word? Ansiri dinhi. So dili yes or no ang inyo suwat ana sa number 4 ha. Word gyud. Okay? Word. Sunod. Number 5. Okay na mo? Word ha, dili yes or no. Word good. Number 5. Sa napulo kasugo sa Dios, pangpila ang hinumduman mo nga adlaw igpapahulay. Sa napulo kasugo sa Dios, ikapila ang pulong nga hinumduman mo ang adlaw igpapahulay. Di ba naman ito i-mention si Richard nga ang first 4 mauto ang sa iha sa Ginoo niya, ang 6 to 10 alang sa tao. Okay, di ba? So ikapila ang hinumduman mo nga adlaw igpapahulay sa ikapulo. Okay na mo? Okay, hangyoon na to atong mga kauban sa pag-collect sa mga papers. Okay na? Sige, ato i-collect ang mga papers ha. Okay, atong ansiran. Ha? Okay. Kini ikalima? Okay. Sa napulo kasugo sa Dios, pangpila ang hinumduman mo ang adlaw igpapahulay. Ikapila siya. Kinapo man na. Ika-11 ba? Unsa man kinapo kasugo so kana unsa man na ika-11? Ika-12. Unsa man na? Okay. Sabta ang pangutana ha. Sa napulo kasugo, ikapila ang pulo nga hinumdaman mo ang adlaw ipapahulay. Sa napulo, ika-11, ika-12, unsa man? Napo raman. Sige, ipas na atong papel. Kay haro nga mag-answer na ta. Sige, ipas na. Ay kalimot ha, butangi yun ngalan ninyo. Ay kalimot. Sige. Ato na ning ansiran. Sige. Ato ansiran. Na-collect na tanan. Ang katong decision card ayo nag-iapilog hatag ha kay naay instruction ana ang ato ang speaker. Ang ballpen sad palihog ta og collect ha. Ang ballpen. Katong decision card Natoy ang uban na nako gitagag ballpen. Ang ballpen ha ato sang i-collect og usab ha para gamito na sab nato ugma. Nya katong decision card palihog butangi og kompleto nga og inyong edad. Nya naman toy mga choices diha. Sige. Answer gyud. Answer gyud. Pas hindi ay, di ba? Na-collect na tanan? Na-collect na tanan? Ang ballpen ha, atong apilon o collect. Aw niya na lang ballpen. Katong decision card, ayo sa to o ihatag nila ni Sir ha. Ang katulas ang pang-quiz na to, pang-exam na to. Mo atong kolektahon. Okay? Kinsa tong wa kasuwat sa ngalan ug edad sa decision card. Nya walay ballpen, ingna lang ato ang mga kauban ha para makasuwat mo. Okay, ready na mo? Sige ha, atong answeran ang ato ang pangutana. Ready na mo? Ready na? Dihan na pita, ready na? Sige. Atong answeran ha, dera. Dera ha? Ang sex gimbinto lang sa tawo nga maong bastos. Yes or no? Kisa ni answer og or? Na gyud. Na gyud gyapon. Sige, ang tubag is yay! Naagyo no? So sa to pa gihimo sa Dios meaning to say dili na siya bastos. Ha? Nahimo mo ko ng bastos kaya to ang tao man gud mo himo-himo nag mga pangunahon na nga nahimo na siyang bastos. Okay? Now, sunod. Ang sex pwede man himoon para sa nag-ipon na nga walay kasal.
Yes or no? Oh, kana ang online viewers na naminaw yun. Ang tubag is... Ay sa... Ang tubag is... Ay sa lagi. Ang tubag is... Kinsay nakakuhag yes? Kinsay nakakuhag or? Naagi mo tubag. Ano mang yun na or? Uy, kamaamta na appeal. Ano na mo tagig or, sir ha? So now, number 3. Kung mag-ampo ako sa Ginoo, kinahanglan mo sulod sa kwarto nga abli ang pultahan. Yes or no? No. Unsaon man ang pultahan? Siradaan. Ilakdi. Ilakdi. Okay, basta. Atong tanawon ha. Ang tubag is... Ay sa. Ang tubag is... Ay sa lagi. Ang tubag is... Oh... Unsa ba? Kinahanglan nga ang pag-ampo sa kinahanglan mo sulod sa kwarto aron abli. Nganong no man kay na may mga pag-ampo nga pwede ra kang pareha among nakabantay mo nga before mi magsugod mag-ampo mi dinhi. Kana may mga pag-ampo nga in public. Ana, nay mga pag-ampo in public og mga onta pwede man kadi manira kay naara man kusina. Okay? Pero kung kamo lang gani, kung kamo lang pwede gyud mo manira ana. So sa to pa general man kini nga pangutana. Okay? Now, so answer is no. Klaro ra? Klaro ra? Sige, hapit na. Number 4. Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, tumano ninyo ang akong... Unsa? Sugo? Spellinga ko ang sugo. C-U-G-O? Kinsay... Mooyon nga ang spelling sa sugo C-U-G-O. Ha? Sige. Sige. Ato ansiran ha. Dili basi kisa ni answer og yes or no aning pangutanaha. O lagi ha. Kuya Juan tada. So C-U-G-O. Sige atong tanawon ha. Sige. Nangutan na ko. Sige. Ang tubag is Ay sa. Ang tubag is? Inkasiyo. Sige, sugo. So, ato Osbon ha. Hilom sa. So, bot pa sa botan na, nakahibawan naman ta nga, ang Juan 14:15 nga, kung kita nahigugma sa Ginoo, tanan sugo, ato yun nga, tumanon. Nasabta na to, mabasa sa Juan 14:15. Last ha, basig sakto na ninyong tubag. Kini, dili ni yes or no ha, basig na nito ba og yes or no ani. Unsa inyong answer ni pangutanaha? Sa napolo kasugo sa Dios, pangpila ang statement nga hinumduman mo ang adlaw igpapahulay. Ikaupat. Kinsay nag-answer nag ika-11? Na ikasiyam? Wala. Ika-11? Wala. Ika-12? Wala. Okay. Ang tubag is Ay sa. Okay. Ang tubag Ay sa lagi. Ang tubag pang-upat. Okay? Nakinsay ni answer og 11. Ika-11. Napo raman ay lang sa pasubrahay gamay. Okay? So congratulations sa inyong paminaw nga naka-perfect mo. So congratulations. So mauna, importante gyud nga kada topic kada gabi ato yung sabton ha. Ato yung sabton. Gawas nga maminaw, ato yung sabton ang ato ang pangutana. So kinsay na enjoy sa atong sa ato ang quiz? Na enjoy mo? Nakakat-on mo. So ang spelling sa sugo dili C-U-G-O ha. Unsay sakto? S-C-O-G-O. Okay, sige. So magsugod ta sa atong programa atong ihatag ang panahon sa ato ang song leaders alang sa ato ang theme song. Okay? Alang sa atong opening song, atong kantahon ang theme song, ang Diyos, kung ang Diyos naa sa pamilya. Manidog na. Kung ang Diyos naa sa pamilya, may gugma kanunay. Kung ang Diyos naa sa pamilya,
sa pamilya, may panalangin kanunay. Kung ang Diyos na sa pamilya, wala niyo'y pagmahay. Pasudlan na siya karon, kanunay siya naghandong. Ihatag niya iyang gasa ang kinabudayon. Kung ang Diyos na sa pamilya, kalinaw kanunay. Kung ang Diyos na sa pamilya, walay away. Kung ang Diyos na sa pamilya, mag-auswag na. Kung Diyos na sa pamilya, wala niyo'y pagmahay. Kung ang Diyos na sa pamilya, malipayon ka nunay.
guest speaker is an active servant of God. He completed his elementary and high school education at Adventist Academy Cebu, formerly known as East Visayan Academy. He earned his Bachelor of Theology degree from the Mountain View College in Valencia, Bukidnon in March 1999. Since then, he has served as an assistant church pastor in Capitol Center SDA Church, a church pastor in Masbate City SDA Church, and assistant publishing director for 2 years in the Central Visayan Conference. Happily married to Mena Joyman Lapas and the father of 2 daughters, Bella Donna and Belle Marie, Brother Fernandez currently serves as the president of the Adventist Professionals and Adventist Digital Missionaries Association in Masbate Province. Brethren, let's all warmly welcome and give our undivided attention to Brother Richard Fernandez. Mayong gabi mga kaigsunan. Mayong gabi. Kinsa man ninyo ang na-bless sa kanta ganina, patasang kamot. Atong palakpakan mga kaigsunan si Brother Nemrod Abilia, usa sa among mga classmates. Unya, wa mi nagdahom nga for 30 years. Ingani day kanindot sa iyang tingog. Kay sa maghilom-hilom ra man ni siya, wa man ni siya tingog-tingog. Mo nang na-bless ta tanan ug na-amaze me tungod sa talento nga gihatag sa atong buhi nga Dios. And of course, we will welcome this evening ang among presidente sa antro, atong patindugon si Sparks Pablo. Please stand para ma-recognize. Atong palakpakan mga kaigsunan. Mao ni ang presidente namo sa among batch nga moy himo og pagplastar niining atong gihimong seminar ang mga sikreto sa malipayong panimalay. Mao na nga nalipay kami nga naa iyang presensya niining kagabihon. And of course, dili mahimong posible kining gihimo nato nga seminar kung wala kamong tanan. Okay? Kaya atong palakpakan man ang kada usad. Kay kung wala pa ninyo, dili magmalampuson, magunsa man kung magyaw-yaw din hinga ako rang usa. Mao na nga magbalik gyud ta kada gabi okay? Kay naarabay cellphone ta nga atong i-raffle para sa atong mga perfect nga attendance. Okay? So, sa dili pa ta magsugod, makaigsunan, ato naman awhagon ang presensya sa Balang Espiritu, atong iduko atong mga ulo alang sa pagampo. Gamhanan ug dalaygon nga Dios niining kagabhion, amo na usab ablihan ang among kasing-kasing ug hunahuna, tabangi kami sa pagsabot sa among pagatun-an niining kagabhion, lamdag sa Balang Espiritu nga maging kauban kanamo sa among pagtuon. Pasaylua kami sa among mga sala sa ngalan ug sa gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Ang atong topic niining kagabhion mga kaigsunan, 7 ka mga paagi sa pagdumala sa tension o stress. Ang usa sa atong mga crew dinhi ganina, kating naa dinhi, nakita nito yung nag-operate din ha. Nangaon sila ganina dito sa May Gaysano, ang iyang kwarta nga 450 nawala. Unya pagbalik nila dito, wala niya nakitaan. Ang nakita niya, ang mga badyaw na lang dito. Alangan po imo na pautan o mga badyaw, di ginamutugan. Na-stress siya. Kinsa man ninyo din na-stress po karong gabi Basi nagunahon na mo nga ang inyong iro dito, wa ito'y kaon. Basi naghunahuna mo, uy, hala, naarabo ko yung nilungag, wa na ko na patay ang gasol. Ma-stress ka. Diba? Unsay hinungdan sa stress, atong tanawon makaigsunan. Ang stress, usa na siya ka-normal nga reaksyon sa atong lawas. Kay kung dili ka ma-stress, pareho na ka na maglakaw-lakaw bitos kalsada nga naghubo, unya magdagsako. Mo na mga tao nga way stress, wagi na stress. Bisag asa na matulog, di sila ma-stress. Unya, makita ninyo sila, malingaw pa ka kay magsigkatawa, di ba? Ay lang pagpadol kay bisig labayon kag bato. Delikado lang. So, normal ang tao nga ma-stress. Kay nga naman, usana siya ka reaksyon sa atong lawas. Either may problema ka pisikal, mental o emotional.
tungod kay dunay stressor. Unsa man ang stressor? May hinungdan nganong na-stress ka. Pareho sa atong crew ganina, wa man siya na-stress. Na-stress siya pagtanaw niya, pagkuot niya sa iyang bulsa, nawala iyang kwarta. So ang stress dunay hinungdan, gitawag na siya og stressor. Unya dunay mga klase-klase nga stress makaigsunan. May negative stress, may positive stress, may light stress, ug may severe stress. Muna itong bantayan, kay basin kaning stress nga atong gibatsyagan karon, makadala ni nato og sakit pareho sa kanser. Okay? Pero kung ang imong stress makaigsuunan negatibo, mo na hinungdan nga mawalaan na kag trabaho. Pero kung ang imong stress positibo, pwede hinungdan nga mudako pa imong ranggo sa trabaho. Kung halimbawa panday ka, labor lang ka, pagkasunod mga bulan nahimo na kang kanang skilled, di ba? Nahimo ka ng masun. So pwede ang stress mahimong negative or pwede pud mahimong positive. Kabantay mo usahay ka ng maglaba ka unya imong may hay-hay ka. Unya ang imong hay-hay, imong gihay-hay nga sinina hapit na nag-uga. Unya mo kalit lag-uwan. Ma-stress ka dili. Ma-stress. Pero gitawag ni siya light stress. O gamay lang kay siyempre kung mabasa ang imuhang sinina, pwede maghihapon mahay-hay otro nga mauga gihapon siya light stress. Pero atong bantayan makaigsunan kay dunay stress nga severe kining delikado ni siya. Kay kung dili na nimo ma-manage ang imong stress, pwede ka magkasakit o cancer. May nalontag walay ma'am, cancer lang. Okay? So, mo na makaigsunan. Negative stress, mo ning sintomas. Labad imong ulo, magsihi kag huna-huna, mawad-an ka gana sa pagkaon, or sobra imong pagkaon, unya di na ka makatulog. So duha ka klase ang stress. Pwede nga ganado ka mukaon o wa kay gana mukaon. Duha, no? Og ang delikado kanang di na ka makatulog kay magsige na makagunahuna. May mga batan-on dinhi kini nga atong mga pila edad nimo dong? Ikaw? 16. Na nakay crush wala. Makakita na ganig crush, magsugod-sugod na ganig ibog-ibog, di na makatulog, no? Labi nagdunay picture sa crush niya, naa sa cellphone ba? Kanang, inigtanaw niya dito sa Facebook, ay, akong crush, kagwapa, no? Unya, inigtulog niya, inigpiyong sa iyang mata, ang makitaan, ang picture siyang crush. Inigadto niya sa kusina, ang picture gyapon siyang crush. Inigadto sa lababo, ang picture sa iyang crush. Inigadtos iniduro, picture gyapon sa crush. Bisa na asa mo adto makaigsunan. Oh, di nakatulog. So, delikado ni siya, no? Insomnia, why tulog. To deal with stress, kinahanglan atong mahibal-an kung unsay hinungdan. Nganong na-stress ka? Ang atong technician dire, na-stress siya kay nawad-ag kwarta. So may hinungdan. Doon na ba'y tao nga na-stress pero way hinungdan? Wala. Di ba? Tanan nga stress, doon ay hinungdan. Salmo 43:5 nagaingon, nganong mag-uol man ako, og mabala ka pag-ayo, musalig ako kanimo, og daygon kanako, pag-usab, ikaw nga akong manluluwas og Diyos. Kung mabala ka di ay kita, ang atong hinungduman ang Diyos lang. Amen? Kung doon na tayo mga problema, ato lang isalig sa Ginoo tanan, kay siya ang magsulbad, magtabang sa atong mga problema. So doon ay technique number 1, hinumdumin ninyo. Dako kay ning katabang. Kung stress ka, akong gihangyo ni atong technician diri sa unahan, dali kay para mawala imong stress. Dali diri. Ali diri. Diri lang. Dali lang. Oh, thank you. Atong palakpakan mi para moduol sa tubangan. Kay stress man siya. Okay. Mo ni technique ha, diri lang tubangan diri. Okay. Kay para makakita ka. Importante nga doon na mo insakto nga tulog. Muna ikaw, katulog yun karong gabi, ay paghuna-huna atong imuhang kwarta. O, ato tong tabangan nga
Mabalikan tong kwarta. Pila man ka oras sa tong tulog dapat? 8 hours. Pero kung mga bata-bata na, grabe naman tulog. 10 to 12 hours, okay lang na. Kaya nga naman, nag-develop pa man sila. Pero kita na mga matured na, pwede 8 hours. Ang uban ka ng mga tiguang-tiguang na yun, magabot nag 60, ang tinulugan mura na nagmanok, inigkadlawon, makamata, di ba? Unya, balik na pugtulog. Unya, makamata, balik og tulog. Natural na sa mga tiguang. Pero sa mga middle age, mga 40 pataas, pangadto sa 60, kinahanglan gyud tag 8 hours of sleep. Then, kinahanglan nato ang unsa man ang healthy diet? Fried chicken, baboy. Unsa healthy diet be? Ha? Prutas? Unsa pa? Bulad? Kahon ako bulad gulay. Mga green leafy vegetables, no? Dili ta magsigaon og kanang manok nga baligya des na bunok. Di ba kay ugwa nay oras mo magdali-dali dayon ta. Palit na lag manok kanang tagpila gani ng hiwa. 25, 20. Di ta magsigaon na kay dili na healthy. Adto kita sa mga kamunggay. Kinsa may nagtanom kamunggay sa inyo? Wala. Dire, very good. Kanang kamunggay, maayo na. Kay kompleto na sa mga nutrients. So, adto kita sa kamunggay, adto kita sa vegetables. Dayon, atong likayan ang kape, tabako, ug alcohol. Kada buntag baya, mahilig ta og pandesal, parisan, og Nescafe. Kinsa man din namaha og Nescafe. Di ba? Mahilig ta na. Makaigsunan ato ng likayan. Nga naman, ang kaning kape, duna ni siya'y caffeine. Kanang caffeine, usa na siya ka-addictive nga substance, nga maka-addict, di ba? Inigsimhot nimo sa kape kay ma-addict ka sa baho. Gutumon day ka, unya gusto day ka mangapi. Unya naiuban sa atoa, nga mangapi, tagtulo, paupat, hanggang panglima ka bisi sa usa ka adlaw. Delikado makaigsunan kay ang kanang kape duna na siya drug nga gitawag nga caffeine nga gitawag na siya stimulant makapa-activate mo nang di ka dukaon. Di ba kung dunay patay maglamay unsa ba ihanda dayon sa mga tingtungdan? Kape kay para di ka dukaon. So mo na makaigsunan ato ng likayan kay i-alter ang atong brain. Ang normal function sa atong utak, kung panahon nakapoy ka, dapat matulog ka. Unya, kay ang power sa kape, moingon man ayaw katulog, kay active ka, mura kag nakasyabo. Diba? Kaya ato ng likayan. Ilabi na yun makaigsunan ang pagtabako, pagpanigarilyo, o pag-inom og mga ilimnong makahubog. Kung gusto ta na nga mawala ang stress, usbo nato atong lifestyle. And importante ang exercise. Kinsa man din ni sa inyo, nakaadto na sa Talisay, kanang sa eskwelahan. Sa Ubal ba? Nindot na kayong Ubal sa Talisay, kanang sa elementary school ba na din ha? Kay doon na Ubal, ganina, nag-jogging ba dito, nindot kayo, murapog sa Abiliana ba nga? Rubby rice na ang imuhang joggingan. Importante po ang exercise. Okay, sabi sa Biblia, ang matag magdalagan nagabansay gayod og maayo inubanan og disiplina sa iyang kaugalingon aron makadawat siyag ganti. Mao kana ang sa akong pag-alagad sa Ginoo, diretso gayod ang akong pagdagan paingon sa dag-anan. O kung sa boxing pa, wala ako magasumbag sa hangin. Kinsa may nakita niyo nga runner nga nagdagan siya, nagliko-liko. May runner ba nga ang nadalagan liko-liko? O sarag yun ako nakitan, kanang hubog. Basta mahubog ang tao, ang lakaw, liko-liko na. Ha? Pero ang runner, focus lang yung ka sa usa ka linya. Kung unsay linya ni mo, morgan na imong subayon, o magtanaw ka sa finish line. Mausab kita makaigsunan kung nangandoy ta nga masulbad ning stress labad sa ulo, inig katulog nimo di ka katulog.
atong i-focus ato ang kaugalingon sa umalabot sa unahan. Kay doon na tayo dakong ganti nga ihatag sa Ginoo mao ang langit. Amen? Mao na'y kanindot makaigsunan atong i-focus. Number 2, relaxation exercise. Diin man ta mo ginhawa sa dunggan, sa baba. Ha? Sa ilong. Diin man ka mubuga sa baba. Pero kita irog sanay. Oh, muginhawa ta sa ilong, mupagawas ta sa baba. Mo nay breathing exercise. So atong himuon makaigsunan ha. Tindog tatanan. Tindog tatanan de. Mag-practice tag deep breathing. Kung stress gani kamo, mo ninyo himuon. Ang inyong kamot na sa inyong hawak. Then, mo inhale ka, pasulod sa hangin sa imuhang ilong. Okay, ready? Go. Ayaw, glisgaga. Otro. Otro hagi. Inhale. Exhale. Hinahinaya po. Hinahinay. Kay, ang oxygen, atong ipaabot sa atong utok. Muna nga ma-stress ka kay kulang kang oxygen sa imong utok. Okay, ready? Mag-count kog 5 ha. Ready? Inhale. 1, 2, 3, 4, 5. Exhale. Ang uban nyo, pagay kabot 5, wa na, nagbuga na. Again. Another 2. Inhale. Exhale. Wow. Inhale. Exhale. Okay, thank you. Lingkod mo. Tanawa, bugnaw ang inyong utok. Bugnaw, dili. Oh, bugnaw kaayo. Kay doon na oxygen. Oh, mora na importante. Kung inyong asawa gani, inang burido kay gunahuna, inon, darling, pag breathing exercise, para bugnawan na imong utok. Okay? So, muna, breathe deeply. Importante makaigsunan. Muna ikaw, pag deep breathing na, mawala na yung stress. Technique number 3. Gitawag ni siya replacement. Sama ng replacement. Imong ibutang ang imong senaryo, imong kaugalingon, sa usa ka senaryo nga wa kay problema. Oh. Muadto ka sa lugar, daplin sa dagat, adto ka sa ilawom sa kahoy, nga nindot kayo ang bugas sa hangin, mo nay makapawala sa imong stress. O kaya muadto ka sa mga langgam. Tanaw mga langgam, wa gyud ay problema. Nakita mo mong langgam nga na stress? Wa gyud. Wa man na sila nanguma. Wa man sila nagtrabaho. Pero nganong wa may langgam nga gigutman or namatay? Kay gi pakaon sila sa Ginoo. Amen? Mo na dito ma-stress kung wa tay bugas. Anhila mo kada gabi kay natay bugas. Ay mo kabala ka sa bugas kay ang Ginoo mo provide sa atoa. Ay pag-stress, adto mo sa lugar nga makarelax ka mo kay para mabayluan ang imong hunahuna. Una, Samuel 16:23 na gayon, mataghigayon nga hasulon si Saul sa espiritu, kuhaon dayon ni David ang iyang harpa, og tukaron, mahuwasan dayon si Saul, og mubiya kaniya ang daotang espiritu. Si Saul makaigsunan giyawaan, ang pirmirong hari sa Israel. Unya sa diyang musulod na niya ang daotang espiritu, iya tawgon si David. Unya sa didto na si David makaigsunan sa kilid ni Saul, mutukar na dayon si David sa iyang harpa. Unya maulian si Saul. Diba? Mao na ka-importante ang replacement. Unsa man ang replacement? Atong ilisan ang lugar kung diin ka na stress. Mao na kung mga asawa din mga misis, kung stress mo sa balay, kay samo kaayo, adto mo sa gaysano kadiyot para malimta ninyo kay bugnaw biyang gaysano, di ba? Ay, baski way kwarta, suroy-suroy lang dito, hala. Magsige lang kag kita-kita dito, na magkuot-kuot sa mga simong bulsa, nga mura po kag nay kwarta, pero wa di ay, nangaot day sa imuhang katol sa paa. Akong point is, hawa sa mo sa lugar kung diin ka mo na stress. Unya, kung ma-relax na imong hunahuna, balik na mo, kay maulian ra mo. Okay? Mo na gitawag nga replacement technique. Number 4, gitawag ni siya positive self-talk.
dapat mag-istorya ka sa positibo nga pag-istorya. Dili ka maguna-una, pirmi nga. Paita, inig tanaw ni mo sa sudlanan ba sa imong bugas nga, wa na mo'y lutuon, inig kaugma. Niya maglingkod na kas daplin, magsige na lang hinuktok. Kano sa ka ni masudlan ni amo ang sudlanan, no? Mo apil ko sa seminar kay dunay bugas dito kada gabi. Mo na'y positive talk. Dili kay magsige ka gunahuna dito nga wa na lang kahimuon, oh. Daghang paagi makaigsunan atong pangayoon sa Ginoo kay Ginoo magtabang kanato. Kung unsay gihunahuna sa tawo, mauman ang iyang kaugalingon. Whatever the man think it in his heart, so is he. Isingi makaigsunan, sa sige nimong tanaw sa samin, maghunahuna ka nga ikaw si Piolo Pascual. Iniglakaw nimo sa gawas, nindot imong pamati. Pero inigtanaw nimo sa samin, maghunahuna ka nga imong naong murag si Babalo. Inigawas nimo sa imong balay, dili ka kumpiyansa, di ba? O, hunahunahon lagi yun nato, misag nihit ni atong naong, atong lang hunahunahon nga mga gwapo o gwapa ta kay hinimo tas Ginoo. Amen? Oh, kitang tanan hinimo sa Ginoo, mo nang atong hunahunahon ang positibo piring mi nga paghunahuna. Now, kung moabot ang stress, duha ka butang imong himuon. Either imong padakuon or imong prisuhon. So depende gyud sa atong hunahuna. Kay maghunahuna ka pirmi nga agoy naglinog na pud ang Istanbul. Pagkahuman sa linog sa Thailand, ang Istanbul na pud ang naglinog. Maghunahuna ta, guy, basi maglinog na pud sa Pilipinas, unsay mahitabo, mga matay tang tanan. Sa dito kami sa Boracay atong niaging semana, nagstay mi sa 16th floor. Taas kay nga building. Unya nagsikog tan-aw ba sa ubos ba? Nag-imagine na dayon ko sa nahitabo sa Thailand. Ingko og maglinog no niya malusno ning building. Asa ka ko puniton? Kay ako nag-enjoy ako ang hunahuna. Kay kung magsikog hunahuna, di ko ma-enjoy sa akong bakasyon. Kauban sa akong pamilya. Mao na makaigsunan depende kung unsaon nimo ang stressor. Either imong prisuhon, nga himuon nimong ulipon, o imong padakoon nga mahimo nimong agalon. Naintindihan ninyo? Nasabtan? Ang stressor makaigsunan pwede himuon nimong agalon o himuon nimong sulugoon. Asay gusto ninyo, agalon o sulugoon? Kinsay gusto agalon? Kapoy ba ng agalon kay magsige nagsugo nato? Pero kung atong mangita tag sulugoon kitay mo sugo, di ba? O, suguon ninyo ang stress. Inyo niya pahawa diha, nagsamok-samok lang ka diri sa kuha. Mao na makaigsunan ang sikreto. Now, mo ni ang equation. Ang active agent, kung unsa imong gihunahuna, mao man ang imuhang bation. So, inigdawat nimo ana nga hunahuna nga na-stress ka, mao gyud ang imong bation. So, depende nimo kung imo ba to siyang ipadako sa imong hunahuna o imong ipagamay nga mangita kag solusyon para dili magsakit ang imong ulo. Okay? Mora na makaigsunan. Ingon pa ang panultihon 17:22, kon malipayon ka, makahatag kinig kaayuhan sa imong panglawas. Apan kung masulubon ka, maglain imong kinsa man dinhi ang Biyernes Santo lang pirmi ang naong. Di ba kada mga tao nga Biyernes Santo lang ang naong? Dali ra ka mangunot. Pero parihon nyo karon nga sige mong smile, mahimo mong batanon. Okay. So atong kantahon ha, ang masayang puso. Akong gihangyo ang atong pianist sa pagtugtog. Ang masayang puso, lunas ng kalungkutan. Ika'y liligaya sa tuwi-tuwi na. Ang malungkutin, saman. O, kinsa may gusto magpangit diha. O, sige mong pagmugot lang mo pirmi, kay pangit ginan yun na ang pirmi. Ang malungkutin pumapangit. Kung masaya ka, ikaw ay gaganda. Okay.
Habang magkanta tani, with smile. Oh, be, pakita daw ang mga smile, be. Okay, magkanta ta, ha? Masayang puso, lunas ng kalungkutan, ika'y liligaya sa tuwi-tuwi na ang malungkutin pumapangit. Labi na ka ng dili makanta mo, pangit yun na. Kung masaya ka, ikaw ay gaganda. Atong kusgan. Masayang puso, lunas ng kalungkutan, ika'y liligaya sa tuwi-tuwi na ang malungkutin pumapangit. Kung masaya ka, ikaw ay gaganda. Wow, nakita na kong mga smile ang uban, pero ang uban, wag kanta-kanta, irog na sana. Ambot lang, way pakialam sa kalibutan. In taon, mga kaigsuunan, ang smile, dili gyud na paliton. Naara na sa atua. Kaya kung always ka happy, mo nay maghatag kanimo og pag-ayuhan sa inyong mga balatian. Sakit ang imong ulo, smile lang. Kaya nga naman, mawala na siya, no? Nindot kayo. Technique number 5. Thank you, Ma'am Joyce. People talk. Importante ang pag-istorya. Di ba nag-isgot na din about sa I statement o you statement, no? Katong sa mag-asawa ba kung mag-away. Importante yun ang pag-istorya. Ilabi na kung ang stressor nimo o sa katawo, panalitan imong silingan, nalagot kay sigilaghuan, magsigilaghuam og plato, magsigilaghuam og kaldero, kay kaldero, magsigilaghuam og luwag. Malagot ka, di ba? Imong istoryahan nga, Brad, imuhan na lang ng kaldero, kay wa man kay kaldero para di na ka magsigilaghuam. Tagaan na lang nimo. Oh, kay mas stress man ka. Magsige balik-balik. Unya na magsige pangutang. Unya way bayad-bayad. Unya usay kita pud mangutang, di pud bayad. Mga kaigsunan, if the stressor is a person, talk to the person. And talk with a supporter. Kabalo ko makaigsunan nga kada usa nato do na tay mga amigo, amiga nga pirmi musuporta nato. Ang mga magtiayon, walay laing musuporta sa bana, ang asawa lang yun. Amen? Walay laing musuporta sa asawa, ang bana lang. Ang asawa, ang bana ang asawa. Muna nga, we must have a support system. Muna ako, nalipay ko kada gabi dinhi sa ato ang gihimo nga seminar. Kaya nga akong inahan na agad pirmi. Atong patindugon akong inahan. Please stand. Palakpakan na ito, mga kaigsunan. Nagsuporta gini, gikan sa unang gabi, hangtod mahuman, siya mukuyog ko pirmi. Kay nabalo naman niya akong inahan. So kami nalay kuyog-kuyog pirmi. Kung na ako din si Cebu. Muna, importante ang support system. Walay laing tao nga mo appreciate kanimo. Walay laing tao mo ingon nimo, uy, kagwapo nimo, kagwapa nimo. Kanara imuhang kaila nga mo suporta nimo. So, support system is very important para nga ma-relieve ang stress. Si David, kinsay best friend ni David? Si Jonathan. Si Jonathan makaigsuunan anak ni Saul. Unya si David gihanting ni Saul. Kay nahibalaan ni Saul nga si David mo'y mupuli niyang hari. Unya sa dihan nakahibalo si Saul makaigsuunan nga si David gali ang mupuli niya pagkahari, iyang ipapatay. Unya kay best friend man si Jonathan ni David. Best friend man si Jonathan ni David, ang gihimo ni Jonathan, iyang gisultian si David. Nga David, pagtago kay akong papa, gusto mo patay kanimo. Pagkanindot, no? Kung doon ay support system ang atong kinabuhi, mawala ang stress ka, maoy mutabang kanato. Technique number 6.
Imagination. Oh. Kung palitan, wala mo'y kwarta, mag-imagine mo nga inyong bulsa puno sa kwarta. Oh. Ug nawatan ka kwarta, imagine na lang nga wala na wala. Oh, imagination is very important. Ato tanawon mga kaigsunan, si David naghimo siya visualization sa panahon nga stress siya, sa panahon nga down siya, nga wala siya paadtuan sa iyang kinabuhi. Naga-imagine siya. Atong basahon ng Biblia mga kaigsunan, mga Salmo 55:5 ngadto sa 6, nagkurog ako sa kahadlok, labihan gayud ang akong kalisang. Kung aduna pa lang ako'y pako sama sa salampati, mulupad ako og makita ako og kapahulayan. Sino nag-imagine? Sa diyang hadlok siya makaigsuunan, na problema siya, nabalaka siya sa iyang kaugalingon, kay gigukdan siya ni Saul, kay gusto siyang patyon. Nag-imagine siya nga daw sa lampati siya nga may pako og nilupad sa kahanginan og niadto siya sa lugar nga diin nalipay siya og malayo sa peligro sa kinabuhi. Mo gihimo ni David. Mo na kita kung magproblema ta, wala tay kwarta, maghunahuna ta nga ugma na kwarta mo abot, atong iampo sa Ginoo kay ihatag na sa Ginoo sa ato. Amen? Kung nagproblema ka kay wala kay asawa, atong ihampo sa Ginoo nga tagaan kag guwapa, maestra, dato nga asawa. Kay ihatag na sa Ginoo. Amen? Kung nagproblema ka kay wa kay bana, atong ihampo sa Ginoo nga unta makabana kamo og pareho kag gwapo sa speaker. Grabing hambugiro no nga di man gwapo. Ang akong point is pangayoon na tos Ginoo makaigsunan kay ihatag na sa ato. Amen? Okay. Muna, imagination is very important. Technique number 7. Gitawag ni siya og spiritual meditation or espirituhanon nga saan ang meditation? Dok? Pangamuyo. Espirituhanon nga pagpangamuyo. Espirituhanon nga pag-relax sa imong kalag diha sa Ginoo. Pamalandong, sakto nga term. Espirituhanon nga pagpamalandong. Matod pa sa Salmo 46:10, hunungan na ninyo ang pagpanag-away. Mag-asawa, ayaw mo pagpang-away. Mga kabataan, ayaw mo pag-away-away. Og ilhan ninyo ako nga Diyos. Atong ilhon makaigsuonan nga si Kristo lang ang atong Diyos. May away. Kay maora ni ang usa ka paagi nga mawala ning mga problema sa atong hunahuna. Si Ginoong Hesus makaigsuonan nabatasan gyud niya nga kada buntag muadto siya sa lugar nga mamingaw og magampo. Mamalandong siya. Usa niya ka kinaiya. Atong basahon ang Biblia. Onya sayo sa kadlawon, samtang ngit-ngit pa, si Jesus bibangon og miadto sa usa ka dapit nga mingaw og didto nagampo siya. Wa pam mo sidlak ang adlaw, si Kristo nangita na siya lugar og nagampo. Mausab ni ang gipangayo sa Ginoo natong tanan. Nga kada buntag makaigsunan magampo gyud ta. Kinsa man dinhi nagampo kada buntag? Wala. Uy, atong praktison ha, atong ipanaad sa Ginoo magampo gyud kita. Inig katulog sa di pa matulog, kinsa man rin nagampo? Wala, diretso lagligid. Uy, magampo ta makaigsunan. Inig kabuntag atong pasalamatan ng Ginoo. Ginoo, salamat din taon nga nakamata pa ako. Kay daghan karon nga wa pa kamata nangamatay na. Di ba kana mga gipangbangungot ba? Pagmata nila patay na day sila. Inig kagabi na usad magampo ka, magload ka Ginoo, salamat nga imo akong giproteksyonan sa akong trabaho. Wala ako napukpukan sa martilyo kay panday imong trabaho. Wala ako nabungguan sa truck kay nagdrive ka sa e-bike. Pasalamatan nato ang Ginoo kay ang Ginoo ang nagproteksyon kanato kada buntag, kada gabi
kinahanglan doon na tay worship. Pagpasalamat sa Ginoo ug pagtuon sa iyang mga pulong. Unya, usap pud niini makaigsunan, nanginahanglan pud ta og kada semana nga spiritual nga pagpamalandong. Kinsa man dinhi ninyo ang nagtrabaho gikan sa Domingo hangtod sa Sabado nga wagyoy way kanang kuan ba di off. Duna? Way di off gyud sa imo lab. Wala. Grabe trabaho dili kapoy. Kapoy dili. Kapoy oy. Kapuyon pa mangani na nag-opisina sa munisipyo nga duha ka adlaw ang way trabaho. Ang trabaho na Lunes hangtod Biyernes lang. Samod na og wa kay maski usa lang ka adlaw nga wa kay off sa imong trabaho. Mo na makaigsuonan naingon ang Biblia og mipahulay siya sa ikapito nga adlaw gikan sa tanan niyang buhat nga iyang gihimo. Ang Dios gani mipahulay kita pa kang tawo nga watay gahom. Kano sa ni pahulay ang Dios sa ikaunom? Sa una? Ikapitong adlaw. Genesis 2:3 nagaingon ang Ginoo, o gipanalanginan sa Dios ang ikapito nga adlaw o gibalaan kini tungod kay kini mipahulay ang Dios gikan sa tanan niyang gibuhat. Ang pangutana makaigsunan, gikapoy ba ang Ginoo kay nagpahulay siya? Wala. Nganong nipahulay man siya? Kanang manglaba ka ba? Mangutana ta mo. Di ba nang laba mo? Ang imong gilabhan, tapunog nga labahan. Inighuman imong laba, manglaba pa ka, dili na. Dili na kay nahuman naman. So ang Ginoo makaigsunan, wala siya may pahulay, kay gikapoy siya. May pahulay siya tungod kay nahuman na niya paghimo ang kalibutan. Apil ang tawo, ikaw ug ako. Okay? Gihimo sa Ginoo ang tawo sa pangunom nga adlaw, si Adan ug si Eva. Unya mipahulay na ang Ginoo. Kay nahuman na. And it was very good. Sumuna sa pangpitong adlaw, tulo ka butang ang gihimo sa Ginoo. Iyang gipanalanginan, pangduha iyang gibalaan, pangtulo iyang gipahulayan. So tulo ka butang ang gihimo sa Ginoo sa ikapitong adlaw. Sa matahom nga garden sa Eden, halayo sa stress o problema, si Adan o si Eva kauban sa maglalalang panahon sa Sabat o ikapitong adlaw, nagselebrar sila sa kalipay o sa kalinaw. Pagkanindot makaigsunan, kung imong tanawon ang Garden of Eden, tanan nga klase sa kolor naa. Wa kay makita dito nga malaway nga talan-awon, kay gihimo sa Ginoo para sa ikalipay sa mata sa tao. Og si Adan og si Eva nag-enjoy sa kalipay nga walay stress, walay mga ginaisip na maraot o masama. Daghan nag-ingon makaigsunan nga ang kanang igpapahulay para na sa mga Hudyo. Mangutana ko ninyo, si Adan, Hudyo, dili. Hudyo si Adan, dili. Dili. Kay didto nagikan kang Adan ang tanan nga klase nga lahi. Pero si Adan, dili siya Hudyo. Okay. Ang adlaw nga igpapahulay makaigsunan, dili ni siya Jewish. Kay dili ni para sa Hudyo. Pareho man sa pag-asawa. Sa dihang gikasal sa Dios si Adan og si Eva, mga Hudyo sa dili. Dili mga tawo, mo na nga ang adlaw igpapahulay makaigsunan is for the whole human race. Maging Hudyo ka man, maging Pilipino ka man, maging Amerikano ka man, maging pikot man imong mata, butlat man imong mata, maputi ka man, maitom ka man, ang adlaw igpapahulay para sa katawhan sa Ginoo. Gym number 1, it isn't Jewish, it is Christian. Kinsa may mga Kristiyano dire? Kristiyano mo dili? Kristiyano. So ang adlaw nga igpapahulay makaigsunan para natong tanan kay mga Kristiyano kita, nagtuo kita kang Kristo. Mao na sa
Sa panahon ni Ginoong Hesus, nag-ingon siya nga the Sabbath was made for men. Ang adlaw ipapahulay gihimo para sa tawo. Pareho man sa pagminyo, ang kaminyoon gihimo man para sa tawo. Pwede ba magminyo ang mga iro? Ang mga iring, pwede ba magminyo? Wala, mudritso naman magmakita ka usahay sa karsada, mga bastos kayo. Kabastos man ng iro, napa sa tunga sa karsada. Di ba? Mga iring, perting sa baa, kung mag-mate ng iring, di ba, sabang, madisturbo ka, inang alas 12, yun, pagtulog ni mo, niya na iring mo, latay sa iyong atop. May nagkasal ba nila? Wala. Wala. Ang kaminyoon, para lang sa tao. Mauman ang adlaw ay papahulay, gihimo sa Diyos, para lang sa tao. Kung yung basahon ang Marcos 2:20. So maging itom ka man, maging puti ka man, pobre ka man, mayaman ka man, English ka man, o misking unsa pa imuhang pinulungan, ang adlaw ay papahulay para gyud natong tanan. Naintindihan? Okay, thank you very much. Now, gihimo ni Ginoong Hesus, mo nang gitawag nga, it is Christian. The Sabbath is Christian. Gym number 2, maulani ang panahon nga kita magselebrar diha sa pag-urusad sa atong pamilya sa pagsimba sa Ginoo. Kanindot, no? Tanawa ang usa ka pamilya. Nindot kay nga talan-awon. Nga na ang mama, na ang papa, intact ang pamilya sa panahon sa pagsimba. Di ba kung kasal ang magtiayon, ang ilang honeymoon, unsang adlawa, pagkahuman sa kasal, uwa pa ang kasal. Ha? Pero naiuban, mag-una-una na. Uwa pa ganing kasal, nag-honeymoon na daan. Oh, dili na excited. Ang purpose makaigsunan sa honeymoon, pagkahuman sa kasal, para excited ka. Nga, uy, ako nagyud maangko ng akong asawa. No? Muna, now atong tanawon makaigsunan, si Adan o si Eva, gikasal sila Bernes. Unya, pagkasunod nga adlaw, Sabado or Sabat. Ang Bernes, mao ang una nga gabi nga nag-honeymoon sila. Unya, pagkasabado, mo'y unang adlaw nga nagkauban sila, nagkuyog sila. So, muni ang special nga adlaw para sa pamilya sa Ginoo. Nagsihitag hinuktok. Nga nung Sabado man na din ha? Naabaday Sabado din ha? Mga kaigsunan, atong tun-an karon. Diskubrihon nato kung asa man gyud ang adlaw nga igpapahulay. Kay ang Muslim, Bernes. Ang mga Sabadista, ang mga Hudiyo, Sabado. Ang uban ng mga Kristiyano, Domingo. Asa man gyud dinhi ang adlaw nga igpapahulay. Di ba sa nag-agi nga simana, nagselebrar ta sa Semana Santa? Tinuod dili. Unsang adlaw namatay si Kristo? Bernes. Unsang adlaw si Kristo sa lubnganan? Sabado. Unsang adlaw siya nabuhay? Okay. At basahon sa Biblia. Kinsay na Bible din sa inyo atong pabasahon. Tigayo og kuan dokchit. Basahon nato ang Lucas 23. Kinsay na Bible diha katong na Bible nga Bisaya ha, Bisaya. Bisaya na imo ha, Brad? Bisaya, Tagalog, in English. Oh, kana. Sige. Palihog. Atong basahon sa Lucas 23. Lucas 23:53. Atong masuta dinhi makaigsuonan kung diin diha ang adlaw nga igpapahulay. May nang Biblia atong basahon. Sige, ready na? Kung naamoy Biblia diha, basahaman sa inyong Biblia para makita nato. Lucas 23,
microphone. Palihog ko sa microphone, sir. Siya pabasa. Sige. Sugda nato sa 53 ha, 53. Lucas 23, 53. Sige, sir. Klaro ka? Sige, kana. Og. Sige. Og. Kini. Gipangayo ang Og kini. og kini iyang gihugos og gilimisa niyag panapton nga lino o gipahimutang sa usa ka lubnganan nga kinubkob diha sa kilid sa pangpang nga wala pagyod kalubngi. Okay. Unsa man ang panahon na buhay pa patay na? Buhay pa si Kristo diha, patay na. Ha? Adlaw. Patay na. Kay dito na sila sulubnganan. Kay ang proseso sa una makaigsunan, wala sila balsamar. Pumamatay ang tao, ilan ang puston og lino. Unya ilan ang butangan og mga pahumot. Kay wa man sila chemical sa una. Padayon na pagbasa, sir. 54. Adlaw katong sa pangandam o nagsugod na ang adlaw nga igpapahulay. Okay. Adlaw sa pagpangandam kay magsugod na ang adlaw igpapahulay. Unsang oras na namatay si Kristo? Alas 3. So, pagkamatay ni Kristo alas 3, mga pila ka oras ilang gidala dito sa lubnganan unya ilang gipreparahan og mga pahumot ang tulo ka mga Marias, si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug usa pa ka Maria, tulo sila ka Maria dito. Unya tungod sa ilahang pagbantay sa adlaw igpapahulay, kay ang adlaw igpapahulay makaigsunan, magsugod siya gikan sa pagsawb sa adlaw ngadto sa pagsawb sa adlaw. Ang atong pag-ihap manggod sa adlaw ing ani, maghulat pa ta inigabot sa alas 12 sa tungang gabi, usa pa nga mubalhin ang adlaw, di ba? Unsa tang adlaw karon? Domingo. Para sa insakto nga pagtuon sa Biblia makaigsunan karong gabi una, dili na ni Domingo, Lunes na. Kay ni saup na ang adlaw nga Domingo. Nasabtan? Dili na ni Domingo, Lunes na ni. Kay nahuman na ang adlaw nga Domingo. Pero giutro na makaigsunan, abot pag alas 12. Pero dinhi sa Biblia, kung imong basahon, og dunay kagabion, og dunay kabuntagon, then unang adlaw. Og dunay kagabion, og dunay kabuntagon, unang adlaw. Nagpasabot makaigsunan nga magsugod gud siya sa gabi. Unya mo subang ang adlaw, unya mo salop ang adlaw, lain na pod nga adlaw. Nasabtan na to? So, gitawag di ay ni siya og adlaw sa pagpangandam ang Biyernes. Kay nagdali-dali sila, kay maabdan sila sa adlaw igpapahulay inigsawp sa Biyernes. Sabado naman, adlaw igpapahulay naman. Busa nanguli ang tulo ka mga Marias, kay magpahulay sila, kay mosunod sila sa gihimo ni Kristo. Padayon na pagbasa. Sige. 55. 55, sige. Og misunod. Sige, 55. Og misunod ang mga babae nga nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea og ilang nakita ang lubnganan og kon giunsa sa pagpahiluna ang iyang lawas. Okay, diretso ta sa 24. Sige, 24. Sa 24:1. 24:1. Apan sa pagkaadlaw na nga nahiuna sa sumana saya sa kadlawon, sila nangadto sa lubnganan, dinala ang mga pahumot nga ilang giandam. Si dos. Og ilang nakita ang bato nga giligid na gikan sa lubnganan, apan sa
pagsulod nila wala sila'y nakaplagang lawas. Okay. Unsang adlaw na? Unsang adlaw? Domingo. Di ba? Sa Biyernes, ilang gipreparahan ang lugnanan. Unya kay niabot na mga adlaw ipapahulay, nanguli sila. Sa unang adlaw sa semana, gusto pasabot, Domingo na, pag-adto nila sa lugnanan, wa na si Kristo dito. Mawita nang doon na tayo sugat, no? Sa Milanilia, ang Talisay, nagsugat ba ang Talisay? O, di ba? Doon ay sugat. Kay nagpasabot, wa na si Kristo sa lugnanan. Kay nabanhaw na siya. So mo ni makaigsunan ang mga panghitabo. Si Kristo gilansang og namatay adlaw nga Biyernes. Gitawag na siya og Preparation Day or Good Friday. Pag-abot sa adlaw nga igpapahulay nga Sabado, gitawag na siya Holy Saturday, si Kristo dito sulod sa lugnanan, nagpahulay man. Unya, pag-abot sa Domingo, makaigsunan, gitawag na siya Easter Sunday, si Kristo na banhaw. Gitawag na siya og first day of the week. Domingo. So, asa man day ang saktong adlaw yung papahulay? Biyernes, Sabado, Domingo. Ha? Nagya po ko inudunggang Domingo da. Biyernes, Sabado, Domingo. Bahala ka mo kung mag-Domingo mo. Basta, mo igingon sa Biblia. O kung mag-Domingo mo, naaral sa inyo ha. Basta atong gitanaw makaigsunan sa Biblia, dayag og tataw nga ang adlaw igpapahulay, mao ang Sabado, nga si Kristo mismo nagpahulay niya ng adlaw. Nasayod ko makaigsunan, dunay daghan nato dinhi nga mga amigo nato nga dugay na nagbantay sa Domingo nga mo'y atong gituuhan nga adlaw igpapahulay. Pero nining kagabhion atong nadiskubrihan, pinaagi sa sulat sa Biblia nga ang adlaw igpapahulay day mao ang Sabado nga mo'y gipahulayan sa Ginoo. Ang Sabado mao ang adlaw tunga-tunga sa pagkamatay o sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang adlaw ipapahulay is the day between Christ's crucifixion and His resurrection. It is God's prescription for human stress. Mao day ni makaigsunan ang tambal sa atong stress, sa atong problema. Kung doon na tayo mga stress, sundo na to ang adlaw nga ipapahulay, mawala atong stress. Sa tibuok adlaw, sa tibuok semana, akong ibutang diya sa Ginoo ang tanan akong problema sa pagtrabaho. Mupahulay ako sa adlaw nga igpapahulay. Di ko mo eskwela, di ko magnegosyo, kay ang tanan naa na sa kamot sa Ginoo. Amen? Magpahulay ta makaigsunan. Di ko maghunahuna bisag unsang mga butang, kay akong gitugyan sa Ginoo. Ug wa ko'y hunahunaon, kay mao ni ang makahatag nako og kalipay ug kalinaw. Wa kay stress. Pero kung adto kasi mong trabaho, stress ka. Labi na kung panday ka, magkikagpukpuk sa martilyo, usay magpukpukan pa imong kamot. O nag-drive kag e-bike, usay magproblema ka, kay basin og madakpan ka, o kaya makasagid ka dito og mga sakyanan. Wa kay stress, panahon kung ikaw magpahulay sa adlaw nga ipapahulay. Kay mao ni ang panahon makaigsunan nga mabag-o ang imuhang energy. Nga inigsunod nga adlaw sa semana, ma-recharge ka na. Di ba? Pero testingin makaigsunan, wa kay pahulay. Inigsunod nga adlaw, sakit imong ulo, labad gihapon ang imong hunahuna, kay ngano man, wa kay diskanso. Maskin kini mga nagtrabaho, testingin ninyo nga inig kagabi, di mo matug. Inig kabuntag, lain imong paminaw. Kaya nga itong lawas makaigsuonan, nagsunod sa gitawag nato nga rhythm. So nang rhythm, saktong timing. Inig kagabi, matulog ka, inig buntag, magmata ka. Mausab ang ato ang spiritual rest nga kada adlaw nga igpapahulay nga maong Sabado, dapat magdiskanso kita. God has chosen it, I cannot change it. Pwede ba baguhon nato? Nga may nga, ay, Domingo magud among naandan, sir, Domingo lang mi. Ay, Biyernes, magud mo, sir, Biyernes lang mi.
Ay, ngano, may magbuot din ako. Lunes din ako pagsimba. Bahala mo, di ba? Kung mag-ihap day ko, ikapito man. Ako day sugdon ang Sabado ang ihap. Di ako online papahulay Birnis. Kay Birnis akong ikapito. Kung magsugod day ko ihap og Lunes, di akong adlaw ipapahulay Domingo. Atong tanawon makaigsunan, pwede ba? God has chosen. I cannot choose a day of rest. God has already chosen the 7th day. Gipili na sa Ginoo ang pangpitong adlaw. Dili na ta pwede magbuot-buot nga maghimuhimo tag atong laing adlaw nga atong simbahon. Kaya ang Ginoo na ang nagpanalangin niini. Unsay gihimo sa Ginoo? Iyang gipanalanginan. Iyang gipahulayan og iyang gibalaan. Mo nang di na nimo makuha nga panalangin sa laing adlaw. I cannot bless a day, only God can bless and He already has. Kung imong tanawon ang kalendaryo, unsay unang adlaw sa semana? Lunes, Domingo. Lunes ang unang trabaho. Pero kung imong tanawon sa kalendaryo, ang Domingo ang una, di ba? Sabado ang last. So ang Sabado yun ang ikapitong adlaw. Kung makapanalangin na ang Diyos, dili ko na kini mabakwi pa. Kaya gipanalangin na sa Ginoo makaigsunan ng adlaw ay ikapito, dili na ta pwede maghimuhimo pagpanalangin sa Domingo, sa Biyernes, sa Lunes, sa Miyerkules o bisag unsa pa nga klaseng adlaw. Mao man ang atong asawa, di ba? Atong asawa bililhon kay na sa atong kinabuhi, mao gani atong gipakaslan, mao gani atong gikauban sa atong kinabuhi hangtod karon nga nagpamilya ta. Ang Ginoo man sad makaigsunan nagpasabot nga ang adlaw ipapahulay, ang Sabat bililhon pod para kaniya. Kay siya ang nagmugna niining adlaw makaigsunan nga dapat magdiskanso gyud kita. Atong tanawon ng Biblia makaigsunan, the Sabbath belongs to the Savior. Busa ang anak sa tao mao'y magbuot sa angayng buhaton bisan sa adlaw ipapahulay. Di ta pwede magbuot-buot. Ang Ginoo lang ang pwede na magbuot sa adlaw ipapahulay. 20% makaigsuonan nga kasagaran na miracle or mga milagro na gihimo sa Ginoo panahon sa adlaw ipapahulay. Kay espesyal kining adlaw makaigsuonan, dunay naparalisar sa 38 ka mga tuig, wala makalakaw. Panahon sa adlaw ipapahulay, gipalakaw sa Ginoo, gipapas-an niya ang iyahang higdaanan. Dunay usa ka tawo nga giyawaan, gihinginlan sa Ginoo makaigsunan ang giyawa, unya naulian ang tawo og nagsunod kang Ginoo Hesus. Dunay usa ka tawo nga usa ka babaye nga bakol, 18 ka tuig. Giayo sa Ginoo makaigsuonan ug nakalakaw siya. Ang mga buta gitagaan og panan-awon sa Ginoo ug sila kakita. Unsang adlaw? Panahon sa adlaw igpapahulay. Mao na nga espesyal ang adlaw igpapahulay kay nganuman si Kristo mismo nagbantay sa adlaw igpapahulay. Atong basahon, Lucas 4:16. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako og sumala sa iyang naandan, miadto siya sa sinaguga o simbahan. Sa adlaw nga igpapahulay, mitindog siya aron sa pagbasa sa kasulatan. Ugali na ni Kristo, iyan ang kinaiya makaigsunan nga panahon sa adlaw igpapahulay mo simba siya. Kinsa man ang gusto mo sunod kang Kristo tasang kamot. Ang uban nagduha-duha na kaigoy. Magbantay na kung adlaw igpapahulay ani. Makaigsuunan, mas maayo pa nga sundo nato si Kristo kaysa mga pagsunod sa katawhan niining kalibutan. Amen? Atong sundon si Kristo makaigsuunan. Wa kitay laing sundon sa atong kinabuhi. Kay kung atong sundon ng mga butang, mga igpapahulay nga gimugna lang sa tao, mo na'y maghatag nato sa kaalautan sa atong kinabuhi. Pero kung si Kristo mo atong sundon, bisag unsa kalisod sa atong agianan,
Bisan mag-agi pa kita sa pinitan, bisan mag-agi pa kita sa kalisdanan, kay si Kristo mo'y nag-lead ka na to, dili kita mahadlok, kay ang Diyos mo'y atong kauban. Usa ka panahon, may usa ka eroplano nga naglawig sa kawanangan. Unya pag-abot na sa tunga-tunga sa ilang paglawig makaigsunan sa paglupad, ang eroplano nagtakilid-takilid. Daw makras ang eroplano. Ang mga tao, mga pasahero, nahadlok sila, nagkuha na sila sa kanang, sa pangalan ng ibutang sa oxygen mask, no? Kay para nga makaginhawa sila. Pero sa dihang nagkaguliyang ang mga tao makaigsunan, kay gusto pa sila mabuhi, ang uban nagsige nagyaw-yaw o kung sa ilang gipangyam-yam, pag-ampo sa ilang Ginoo o mga Diyos-Diyosan. Pero dunay usa ka bata, na wa gid siya nagkuhag oxygen mask, wa gid siya nahadlok, naglingkod lang gid siya, og nag-relax sa iyang kaugalingon. Gipangutana siya sa iyang katapad, "Dong, nganong wa man ka nahadlok, dong? Pag-ampo na, dong! Kay ma-crash na ng eroplano!" Ibaw mo isa itubag sa bata. And siya, "Ma'am, dili ako mahadlok." "Ngano man kay wa ka nahadlok, dong?" "Nakahibalo ko nga makalanding ta sa insakto nga landingan, kaya nga akong papa maoy piloto ni ining eroplano." Mga kaigsunan, di ta mahadlok sa atong kinabuhi. Kung atong mahibalaan nga si Kristo di ay mo'y nagiya ka nato, amen? Bisag unsa ang kalisdanan nga moabot ka nato, we are sure that God and Jesus is the one who is guiding us. Bisag ato pang usbon ang atong adlaw ing papahulay, gikan sa atong gipahulayan karon, ug mosunod ta sa kapahulayan ni Kristo, dili kita mahadlok bisag unsay mahitabo sa atong panginabuhi, kay ang Ginoo mo'y magtabang kanato. The Sabbath is a sign of my love for Jesus. Mo na ilhanan nga nahigugma ka sa Ginoo, kay nisunod ka sa adlaw ing papahulay. Juan 14:15 nagaingon, "Kung nahigugma kamo kanako, tumano ninyo ang akong mga sugo." Ang sugo makaigsuunan, ang napulo kakasuguan nga didto nakabutang sa tunga-tunga gyud sa sugo mao ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Og balaana ang akong adlaw igpapahulay, og kini mahimong usa ka timaan. Taliwala kanako og kaninyo aron kamo makaila nga ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Kung moadto mo gaysano, mopalit mo sardinas. Unsaon niyo pag-ila sa sardinas? Ha? Pareho bang itsura ang sardinas o corn beef? Unsaon niyo pag-ila ang sardinas ni kini corn beef? Kay tungod sa ngan, tungod sa tatak, tungod sa marka. Mo na dinhi makaigsunan mahibalan nga ikaw di ay iya sa Ginoo kung nagbantay ka sa adlaw ing papahulay mo. Ingon sa Biblia. Mahibalan ka nga ikaw katawhan sa Ginoo because you keep the Sabbath, the 7th day of the week, which is Saturday, kay mo ni ang timaan sa mga katawhan sa Ginoo. So ang kaminyoon mo ilhanan sa akong paghigugma o kalinaw diha sa ako ang asawa o ngadto sa bana. And the Sabbath is a sign of my love and peace between man or woman and Jesus. Moning ilhanan makaigsunan nga nahigugma kita sa atong Ginoo, mao ang pagbantay nato sa adlaw igpapahulay. Diha sa Kalbaryo sa cross, gihatag sa Ginoo ang tanan. Iyang gibayran ang atong mga kasalanan para lang nga doon na kitay kaluwasan. In Jesus' peace abide, and as I keep close to His side, there is nothing but peace betide, sweet peace, the gift of God's love. Katahom makaigsunan. Dunay kalinaw ang atong kinabuhi kung atong sundon ang adlaw ing papahulay nga gihatag sa Ginoo. Christ says, "If you love me,
keep my commandments. Ang tanang butang atong itugyan sa Ginoo. Nining kagabihon usa kini kapagpanawag kanato. Kuno galing wala kita makabantay sa tinuod nga adlaw ing papahulay mo ni atong chance. Mo na nining kagabihon kung inyong desisyon sa pagsunod sa Ginoo. Doon na tayo pilapanan diha nga form. Kinsay wala nakadawat ni ini nga form? Patamot. Doon ay wala nakadawat ni ini. Kinsay wala nakadawat? Ang tanan nakadawat? Kinsa ang nakadawat na ni ini nga mga form? Ang nakadawat na. Palihog check mga kaigsunan. Butang inyong pangalan, inyong edad. Gusto kong i-appeal sa pag-ampo ang akong kaugalingon o tibuok kong panimalay para sa espiritual pagkinabuhi. Pwede niyo chikan. Akong dawaton si Kristo sa tibuok kong kasing-kasing ug mosunod kaniya inyong chikan. Akong gidawat ang napulo ka mga sugo sa Dios laki pangadlaw ipapahulay ug sundon kini inyong chikan. Ug duna pa mo'y mga pangutana makaigsuonan o gusto mo magpabisita, pwede niyo chikaning pang-upat. Then ibutang lang diha ang oras, lugar, o ang cellphone number. Makaigsunan usani ka desisyon nga atong himuon ini kagabion. Sa pagdawat sa atong Ginoo nga manluluwas. Palihog check kung wala pa mo maka-check, checkan ninyo. Kay mauli na yung panahon nga atong ipakita ang dako natong paghigugma ngadto kaniya. Kung gusto niyo nga dawaton siya ini kagabion, gusto ba nga mutindog sa inyong lingkuranan sa pagdawat sa Ginoo? Salamat, brother. Salamat, sister. Atong itugyan ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Wala na tay panahon nga atong ihikaw ang kaluwasan nga ihatag sa Ginoo kanato. Ang atong manluluwas nga nagdupa sa Kalbaryo sa cross para nga maangkon kitag kaluwasan. Ato iduko ato mga ulo sa pag-ampo. Gamhanan og dalaygon nga Dios. Dako among kalipay nini kagabion sa kamatuoran nga among nasayran. Kung unsa kabililhon ang imong adlaw nga igpapahulay. Kay kani nahimong tanda o ilhanan sa imong makatawhan dinhi sa kalibutan. Gusto kami Ginoo magpasakop diha kanimo. Among isalikway ang tanan nga mga butang nga naa sa among kaugalingon. Ug mosunod kami kanimo. Isip nga imong mga katawhan dinhi sa kalibutan. Nasayod ako nga nabaguhan ang mga kaigsuonan namo karon nga naminaw. Sa among mga kaigsuonan nga nagtan-aw online, ikaw magapanalangin kanila Ginoo. Sa pagdawat nining adlaw ing papahulay, nga mo'y tanda sa imong mga katawhan, aron sa imong pagbalik kaming tanan, makapuyo sa imong gingharian sa walay katapusan. Bulag-bulaga kami Ginoo, puno sa panalangin. Ilayo kami sa mga katalagman, nga og mga adlawa, makahimo naman kami sa pagtuon sa imong mga pulong. Pasaylua kami sa among mga sala, kining tanan among gipangayo, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Thank you very much. Manglingkod kita mga kaigsuonan. Ugma, ang atong topic, unom ka mga lakang aron mapugngan ang pagbulag. Kung gusto mo, palihog collect, i-collect tong mga gipangpirmahan. Akong gihangyo ang mga Bible workers sa pag-collect, mga liman, nga i-collect tong mga gipangpirmahan sa inyong mga kaila para makita nato. Thank you very much. Ugma, ayaw niyo si Piata sa pagtambong ang atong topiko, unom ka mga lakang aron mapugnan ang pagbulag. No? Kung gusto ka mo nga maglahutay gayon ang pag-uban, balik kita ugma. Thank you very much and God bless us all.